The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa kanilang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7. Sisid na! Regine! Wow! Maulan nga buntag karatong tanan! Basta happy lang! Happy Wednesday! Ingat-ingat lang! Siyempre, good morning, may buntag, maupay na aga! Buenos dias, assalamualaikum! Og siyempre, God bless Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology! Oh, wow! Pagkanindot to. Ay, galo ito mga suki. Siyempre ito mga suki. Hala, nagpamahaw na ba? O medyo maulan. Dala lang dyan og payong. O ay dyan pala paulan ha. Kaya ginawa ko uso ang may slide karon. O, diba? O, sleeping pills ang kuhan. Diba? Ang kinabuhi. Diba? O. O, siyempre ito mga suking mga taxi drivers. Siyempre kulinig sa balaban. Oh, og nasa itong mga tagsa mga puluyanan. O, diba? Good morning once again. I hope nga you're in good hands with Metro Bank. Hinaot panta nga, siyempre, hinaot panta nga, we can find ways. Para, sa mga naghikahos niya, wow, na po diri, smile na po sila, kaya nakarisip na po sila kuan. Nakarisip na lang 224. Uy, sana Uy, alaga. Ang mga sawi, ang mga unsanan diya. Pag humana man ng Valentine's, nagminghoy na, kay nga naman, What na, kay hurot mapalit og bouquet, 1,500 bagod ang bouquet, mao na, merise. Naguna-una sa amon. Mauna, sala na ninyo. Diba? Saksi mo! Dalawa. Saksi jug ko. Diba kinabuhi? Batasan, ha? Hoy, flat, pabulkit na. Diyan, diba? Plato gilong, diba? Diba? Napo diri, Kuan na dyan sulod yung pitaka daw. Ulat-ulat na ka sa eleksyon. Diyan, nabawa sa pitaka ni mo din. Siyempre, early in the morning na surprise ko. Happy kay Coron, di ba? Wow, di ba? Happy kay Coron kay naka-receive ko sobre a letter, wow, social, di ba? Nasyag ko kay early in the morning. Sigurado kayo? Early in the morning na imbisita na ko. Di ba? Ako nagmata ko sa buntag nga naay ni bisita nako. Kamo? What? Kamo? Wala no. Nya na ko kisa bisita basta happy jo karong adlaw, Wednesday. Kay early in the morning. Wow, wala may mo good morning, pero at least na inibisita na ako na surprise dog ko. Di ba? Uy, sana Ay, makaulaw. Di ba? Makahilak dog ko. Kaya na-surprise ako early in the morning. Di ba? Tulo sila kabuhok lalaki. Di ba? Buang ko bayot na sa ginada. Taga-pidiya. Kiling. Aray! Ayawa! Nasadya! Pagklaro ka. Ang
Ma'am, Ruben, buisit na yun. Ingon si Ruben, let's see daw. Basin magamit ang akong sundang. Siyempre, good morning. Mr. Roderick Detreo, good morning sa atong IC College President. Good morning, sir. Siyempre, atong Vice President for Student Affairs and Service, good morning. Wow, siyempre, good morning, Dr. Good morning, ma'am. Atong Vice President for Academic Affairs, o siyempre, Sir Josler, good morning. Captain Marnit Apit, good morning, atong sa College of Maritime Education, good morning, Dr. Christian Chong, hello, my friend. Wow, si Ivan Jodo, congratulations, no, siya man ang head sa Drillers, wow. O siyempre, good morning, Captain Mon Lorente, good morning, Sir Salon, Sir Spina, happy morning, Jodo, Ma'am Chicabel, good morning, Ma'am Lolong Altar, happy morning, Ma'am Pinasok, good morning, wow, pagkano ito. O, siyempre, once again po, balik-balik ko dito dito kamubo, no? Congratulations sa GSMSC, College of Maritime Education, Silent Drillers. Punitin ang cedula! Sila last Monday, Ato na balik-balik kay proud good tano. So, di mausun ko na ako. Di ta proud, inom-inom mo na to hindi ka na po, di ba? Siyempre, good morning, Dr. Alma Frida Labos, ang atong din sa College of Management and Technology. Siyempre, Dr. Libertito, yung asawa, salamat sa kayo. Salamat sa kayo sa akong binertihan, gilibre ko nila sa Big Bees. Dr. Libertito, ang atong din sa College of Fisheries and Marine Sciences. Wow, good morning. Siyempre, good morning, akong din sa College of Education and Liberal Arts, Dr. Arman Lila. Sir, good morning. Ingat-ingat lang. Ma'am Fernan, Ma'am Toribio, si Ma'am, di ba? Si Ma'am Villarmino, happy morning. Ako mga inahan sa kanunayang pirmi. Di ba? Siyempre, good morning, Mr. Regan Sitoy, ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Well, good morning. Siyempre, good morning. Yang assistant si Robin Icago o si Abs at Chula. Good morning, Ma'am Felisa. Good morning, atong class. Good morning. Siyempre, good morning. Atong so iyang Bentora di Kanukutan. Happy morning. Di ba? Sa Kanukutan. Busog magkukunin, alamigo. Siyempre, good morning, Maing Buntag. Maing Buntag, happy morning lang, Miss Marifi Villafranca. Good morning. Ang atong Director sa Public Information and Communication Office. Wow, good morning. Live ko sa Kalong Bisaya, akong FB account, Kalong Bisaya. Siyempre, replay po ni. I-replay na mo among live sa among page, ang 106.7 Marino News FM. Wow. Sige na kusog na. Good morning, maulan na buntag ka lang. Auntie Mercy Lombaring, matulog ilong balik family diyan sa Mampang. Happy morning. Siyempre, Mami Telisitoy, Ando Eshin, diyan sa Bragay Kawit. Happy morning ka na ito. Siyempre, ako mga anak, syempre ko Diyos ay siyang tantan, mga pagumangko ni sa mong manager, nga taga si Ay. Happy morning. Siyempre, Best Pilar Lawrence Albiar, diyan sa Racon Village sa Misericordia, si Ate Bit Fire and Family. Happy morning ka na itong tanan diyan sa Ayala. Mukanta sa ko. Kanta. Para nito na mga kabataan karon ka mga paglaom sa Katilingban. Inat pang tao, vote wisely lang. Ingat-ingat lang. Yes! Di ba, sa akong FB, kanta mo akapela lang, ha? Mga kabataan ning bag-ong Katilingban, ato ang likayan, ang bisyo kahilayan, unahon og tutukan ang atong pag-eskwela, sa kakugi og pagampo, ang tanan makabuta, bangon na matag sayo manikay sikay, atong tabangan si nanay og si tatay. Parog diha ay nagpasugog pagdapa, sugdan ta karon nining atong panahon.
kabataan, paglaom kaning kalibutan, bunga sa kagahapon, hinagiban sa kaugmaon, magpakaban na alang sa Dios o katilingban, hugpungon ang kusog, aron ang tingog madungog ning kalibutan. Mga ginikanan ning bag-ong katilingban, sa katarong o kakugi ang mga bata tudluwi, kay ang katigulangan bisag unsa nalay buhaton sa mga mata sa mga bata, bisag sayop ilang sundon, lihok na sugdi karon samtang may panahon, hiwi tang binuhatan tungtol iron. Ang gugma mo og pagsabot, maoy kahayag ko, magsilbing gabayan sa mangit-ngit namong dalan. Kabataan, paglaom kaning kalibutan, bunga sa kagahapon, hinagiban sa kaugmaon, magpakaban na alang sa Dios og katilingban, hugpungon ang kusog, aron ang tingog madungog ning kalibutan, ning kalibutan. Kabataan, paglaom kaning kalibutan, bunga sa kagahapon, hinagiban sa kaugmaon, magpakaban na alang sa Dios og katilingban, hugpungon ang kusog, aron ang tingog madungog. Kabataan, o kabataan, magpakaban na alang sa Dios og katilingban, hugpungon ang kusog, aron ang tingog madungog. Kabataan, paglaom kaning kalibutan. O, diba? Ay, pagkanino to kayo. Hello, good morning. Happy Wednesday morning. Maulan nga morning. O, diyan sa Skybox Coffee, Mami Arjen Fajardo, Auntie Chanda, Abel Fajardo, BJG MP na sa Batchoy. Happy morning. O, diba? O. So, thank you kayo very much. Thank you very much, Mami Arjen, ha. O, nagpadala dyan sa ni Ruben karon. Wow, makadala ko si Ruben kay nine naman ko si Ruben, makadala dyan naman sa iyo. Wow, di ba? Salamat kay Mami Arjen sa mong ipadala nga matcha o siyempre ang batchoy kay lami dyan kayo, lami ihigop og batchoy. Lami sa batchoy kay medyo maulan-ulan, bugnaw ang panahon, di ba? Wow, pagkanindo dyan kayo. O siyempre, good morning, may buntag. O diya sa XYZ Food Hub, happy morning. Nasa Pulokdo, sa Sambod, happy morning ka nato dan. Good morning, sir. Ingon si Daniel Texon, diya sa Barangay Kalugusan. Happy morning. Si Richard, happy morning. Diya sa Runda di Basilan, si Sir Richard, wow. Kailan ka wala? Wala din. Kaya kanong sa kaila si Richard, si Ruben ni Moderiken na, bantay lang juga, di ba? Siyempre, ang barangay kapitan dahil sa barangay Kalugusan, yung bana, happy morning. O mga konsihalis o mga tanang lumulupyo sa barangay Kalugusan, salamat yung kaayo, di ba? Na-enjoy mo na ako, ha? Nasa Okeskis. Ay, pagkalami yung kaayo. Siyempre, good morning, may buntag, Auntie Annabelle Pifanco, Uncle Pifanco, good morning, Sir Mario, JM, and Jenna Dulacan, happy morning. Mamilis sa Lapinya, sa Sabray Sambol, mga Triyog Dumabok family, happy morning. Ate Linlin, Bira Rosales, Lisel, Mami, Darapo Darwin Apaw, happy morning, Madam Rachong. Si Makoy, happy morning. Mother Gloria Trio, happy morning. Good morning, happy morning, Job. Siyempre, good morning. Diyan sa Prince Lechon Fast Food, happy morning. Happy morning, Maing Buntag. O, diba, Ate Faith, Eileen, si Henry, diba, si Marvin, si Master Chopper, si Ronel. Happy morning, karato taningat lang ba sa Prince Lechon? Tilawi lang, o, diba na? O, lalami dyan, crispy dyan kayo ang panitasan lechon.
Oh, mga suki na kao na, habab na. Samtang makanganga pa, alam mo, makatabi pa, alam si kao doy. Ginoo ko, kaya mawala na, oh. Oh, samtang buhay pa, maglangoy-langoy, tas kalipay, hudya ka, o wala din sa, oh, din sa, gitik-gitik mo. Oh, siyempre, good morning, may puntag, oh. That is Minyusa, good morning, das ano sa batos, yung mga boys, happy morning ka na ito, ingat-ingat lang, oh, diba? Oh, siyempre, good morning, si Chrissy, good morning, happy morning. Wala ba itong mga suki dyan sa Isabela City and Lamitan City. Good morning. Hello, sir. Ingon si Jerome Baguio. Shout out, Sir Lan. Sa mga loyal. Gaya na ako. Kuyawan. Loyal daw. Unsa na nga loyal? Unsa na nga loyal? Litro o 12 ounce? Diba? Hoy, Ginoo ko. Asa na itong mga pag-ibig, no? Pag-ibig, mga sawi sa kinabuhi, di ba na siya? Oh, wow, happy morning, Jody. Oh, di ba? Oh, napo diri na, dahil nag-tekwan ako diri, oh, di ba? Unsao man ang mga gwapo, Sir Lando. Oh, kung sa grinder lang mamalagi. Kabalo ka grinder? Wala, no? I-apps na, nindot kay Ben. Kay mabayot yung So save lang dyan na, save na ito para magkawanta, save lang, kaya na dito, siyempre, kapag may sinuksok, diba? Kapag may sinuksok, diba? So, siyempre, dahan-dahan sa paghugot. Diba? Nalobog isuksok itong Valentine's Day. So kapag may sinuksok, dandan lang sa paghugot, di ba? Oo, di ba? Dandan lang sa paghugot. Pagdating sa pera nga nakadeposito sa bangko, hinahinay lang ito taghugot, di ba? Huwag basta-basta mag-withdraw. Okay, ang pag-withdraw ay masama po ang withdrawal. Ano siya, kung dako kay mong i-withdraw, wala na'y kwarta sa bangko. Masama mag-withdraw. Live ang ginaw na, live lang ginaw na sa withdrawal. Hingara mo. Bantay lang dun mo. Ay, Sir Lan! Reto ko, Sir Lando, kay mo habol mi sa araw ng kagitingan. Correct. Pulitin ang sedula. Labi na kimong uyab, maldita kayo, maldita imong asawa, maldita kayo. Ato na sa araw ng kagitingan, diba? Hello, Rapi Guanson. Adiyo muli na, happy morning. Lang, ingat lang, Sir Masoy sa Tagalina, happy morning dahil sa Isabela Series. May Malone, happy morning. Kuya Ruel Malone, Ron Cross, Boy, at nga titing Faisal. Happy morning ato lang, Earl de Montarosa, mga Tarosa family. O sa itong masoy na sa si JD Begang. Happy morning, JD Begang. Happy morning na sa Divisoria. O itong masoy, mga Karinderya. Happy morning ka na itong tala. Wow. Napo diri. Siyempre, di ba na diri, ang sir, ang poging gipit sa Becky lumalapit. Okay na na, kanta. So mani atong kana, dilitanan man magunahon nata. Basahin nga itiran po kay atong mga tao karon gano. Magdinaot tayo na ang mga tao ron ay magkuha na. Kung kinsa joy do ano yung ganahan ninyo. Mamina po mo sa okay. I like na si Father siya, dia sa Cebu City, nindot kay siya, pag-follow mo na niya, nindot kay siya, mga kuan si Father siya, kapalo ka niya, kaya magkuha po mga pagtulunan, di ba, sa kinabuhi, pagkanindot so kayo, di ba, Mother Elsa, hi Jordan, hi, good morning, kanta, timani, morning kanta ha, yan na, yes. Dili tanang kuan ha. Dili tanang teacher buutan. Ala. Bato-bato sa langit. Ang
ang maigo mabukol. Way manghagis kay ang pinuti habol. Oh. Dili tanang laki gwapo. Dili tanang gwapo laki. Dunay uban ilang dugo birdie. Macho tan-aw niya uyab lalaki. Dili tanang babae gwapa. Dili tanang gwapa babae. Dunay uban kanhi lalaki. Na usap kay nagparitoke. Yeah. Kuku. Yeah, ke. Dili tanang buotan mo simba. Dili tanang mo simba buotan. Dunay uban kay magpagarbol lang. Sa ilang sininang bagong iutang. Dili, tanang kurap politiko, no? Dili tanang politiko, kurap to. Na ay kurap tungod sa mga tao. Kay kung way kwarta dili iboto. Oh! Dili tangan, maoy akong giulukan. Kantahan why padulngan ang mga lyrics igbali-bali ug way hinungdan mo sa paghilom paminaw ug katawa na lang. Oh. Yes! So, diba? Dili tanang rocker long hair. Dili tanang long hair rocker. Dunay uban para raker lang. Unya di ay tuway kalibutan. Dili tanan maoy akong kiulukan. Nining kantahang walay tumong og way padulngan. Ang mga lyrics gibali-bali ug way hinungdan. Oh baby. Busa paghilom paminaw katawa na lang. Murang naka-tripping man, oy. Correct, ala jodo. So, dili tanan na. Dili tanang kurap politiko. O, diba? Dili tanang politiko. Kurap, o, diba? O. Kung ano makurap, ang kita nagkwanta, di maguta mo kung di tagakuhan mo, kita ayaw jud po, di ba kinabuhi. Og siyempre, ato mga sukit paminal, ay dyan magkalimot ha. Kung katong wala pa ka-register po, sa atong college admission test, o di ba? So, ikuha lang ang www.csms.edu.ph or, di ba, sa pangita dito ang sa student admission and scholarship office dito ha. Mag-register dayon, tapos screenshot para dili malimot, di malimot sa date o ang inyong application number. Kay mo na inyong student number dito, di ba? Correct. So ay kalimot ha. Correct na pa. Di ba? So mag-start na.
Oh. Siyempre, So, mag-start na ang college admission test na mo on March 1. March 1. So, every Saturday na siya. 8 o'clock. Diba? 8 o'clock. Pwede mo rin nag-7 o'clock para pakita ang mga name na nakalista sa asang schedule nila. Ipalulog ko sa itong mga anak, itong naminaw, ha? Ina inyong mga pagumangkon, anak, ina inyong bana nga mo take og exam. So mag-start na sa March 1. Ang exam is every Saturday. Diba? Dili ko mag-proctor. Wala ayaw lang, depende lang. Pahit mo kuning celebrity ta. Mga sikat na ba, kay lisod kayo ang schedule, itakano. So kung, ano doon ang kinabuhi, di ba? Murag na yung nagyaw-yaw diri, estudyante, Sir Lando, dili man ang subject ang magpababagsak na mo, Sir Lando. Ang mga teacher man, Sir Lando, kanang taas kay standard. Kanang murag wala kagig estudyante. Tanawa. Kanasi. Kuya Regan si Toy, tayo ka nag-standard, because you are not qualified to be one. Just look at you, di ba? You want to see your papers, your mga wala. Wow, congrats kay Joanny sa Crackers. Hello, congrats Joanny. Di ba? Ruben, anak ko ba? Anak ko, estudyante nag-text rin, dili man subject ang mabagsak na to. Ang teacher man nga taas kayo standard. Katawa si Regan. Iyang taga 2.5, 3 flat. Reply mo sa kanya. Automatic man, announce na yun. Diba? Ano yung buwan ko? Nagyaw isa tayo. Murag ka ng mga teacher, Sir Lando, murag wala kagig, estudyante. Nanimalo sa nasi Kuya Regan si Toy, kaysa ako nagiwa. Ari mabuang ko ba yun? Sige na po. Hello, good morning. Siyempre, sigaw na itong mga soke. Wow, GNG. Tailoring by Caso, good morning. Sir Paul and Ma'am. Krista na Krasa, good morning. Kuya Malaboy Chico. Wow, si Bono John Malin. Wow. Papa Chino Bichino. Diba si Jake. Happy morning si Densyo. Si Kalonger. Si Auntie Nol. Happy morning. Wow, Jerry Garcia. Good morning. Hi, Migo. Wow, song. Dilitan na. Numan na. Nasa diba? Siyempre, good morning sa Watong Sugay, nagkabitay nga radyo. Happy morning sa Infinity Salon and Barber Shop. Sa Maylin Town, happy morning. Angel Milano, John, Jimar, Teddy, wow. Uncle Mode, Uncle Richie. Happy morning sa Infinity Salon. Wow, happy morning. Ingat na, Joe, correct. Siyempre, good morning. Mother's Day, Jiwaday, Jory Balome, Di Sebastian, mga pinanggang mabutan mga driver. Happy morning. Si Don, si Jula, si Alviar, happy morning. Joben, happy morning. Si Vincent, wow. Sir Eric Villanueva, Ma'am Norma, good morning. Bisang Dahay, Ate Beth Parilla, Jones, happy morning. Siyempre, good morning, Ate Banban, Kuya Tumanda, happy morning. Ma'am Umar, Joman family, happy morning. Ma'am Dana Alian, happy morning. Ma'am Elin Paragas, mga Paragas family, mga Elidan family, happy morning, wow. Dr. Jaime Jalong, good morning, sir. Mga halon kami sa putik. Siyempre, Dr. Milabir Nazario, good morning, ma'am. The Southern City Colleges, wow. Miss Chanda Escala, si Frederick Lahaman, happy morning. Yes, the Southern City Colleges, the school that cares. Wow. Buwan ko ba yun na siya,
Oh wow, siyempre ka ba, Wednesday mga ulan kanunog, andaman dyan mo mga musikang binisaya. Lumeng pa mga init pas kape. Wow, pagkanindot yung kayo, o, diba? Ayaw dyan mo, ayaw mo palapin ko, ana, o. Ayaw dyan mo palap, nadyo ko, o. Nga bawal mo inom, o, bawal mag-inom og kape kung wala pa kaon. O, diba? O, bawal dyan na, bawal. Tinood dyan na siya, o, bawal dyan na. O, bawal dyan mag-inom og kape. O, diba? O, ay, ginoo ko. Oh. Nga, di po pwede, di ba? O, nya na ning uban diri. Hala na maganda wala. Enjoy lang dyan na happy lang. So, ayaw mo kalimot sa among text line ang 0975-073036. O, hala, ingat-ingat lang. Hala siya, kita ko mga anak. O, kaya ito nang i-play, ito nang ilamba, ibunat, ilove yung pakpak ko nung ganun. Siyempre ko Diyos ay sa tantan. Regine! 1, 2, 3, let's go! 106.7 Marina News FM. Sisid na. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisid na. Dapat kanindot yung kaya Kuya Juan mao gani na kung ang usa ka tawo wa na time nimo, kung ang usa ka tawo gani wala na time nimo, holog og 5 mapita na white time ka ng 5 na internet. Kuya Juan happy lang na pa. May resi. O, diba? Kung gipasakitan ka niya, kung gipasakitan ka lang kaniya, syempre, sala niya. Diba? O, sala niya. Diba? O. Pero kung di juga ka move on, sala na ni mo. No na. At tinood niya siya nga, ang gugma mura na sa konang mura sa pangungusap. Ang gugma mura sa pangungusap. Mura kita sa pangungusap ba Ang ungusap? Hay kinukuli mo ka sa pangungusap, uy. Kanang duha ka tao ng istorya nga puro pango og ilong, pangungusap. Pantay ka tol. Pagtanong dani, oy, maigo na po yung mga platong ilong, ani. Ito po lang kayo tao, ay, gano'n ko, diba, kanang duha ka, mga nangupya, pangungupya, diba, kanang duha ka platong ilong, magkinupya, mag-istorya, ay, pangungusap, diba, og nangupya na, ngusap. Pangungupya, di ba? Kinuha ko, buringas kinabuhi, oy. Lami na kay Minyo. Sabi, atong kapala na ganong adlaw, di ba? Merkules, di ba? Di ba? A few moments later. Ingon sila nga, pwede mo tangtangon Sir Lando ang kuwan, di ba? Pwede lang tangon nimo ang S sa adlaw semana, di ba? Hapon na S. Oy Loni, Marty, Mercury, ugma Webe. Pagkasunod sa Webe, Biyerni, di ba? Di ba? Nyanigsunod sa Biyerni, Abadu. Oy Ares, kabuang mga ta magtinarong ta, oy kalitse man yung kinabuhi. Oy Ares, gano ko ayaw ito ko ta lang mga kalisod mo karon. Nga mao na maka kuan sa imong kinabuhi karon. Don't let difficulties go in life
maunay magkadaot sa imong mga paglaom, imong mga pakgang sa imong gusto, mga paglaom sa imong ginadamgo karon. So don't let difficulties in life ruin your hopes for the future. Ayaw jud ha. Dapat mangayo jud kag kuan, you have to seek support sa imong loved ones kung kinahanglanon lang para sa imong gumakaron. Di mo masuta karon kanang mga mga dili maayo ha. That lies have no place in a long-term relationship ha. You will find out karon in the worst possible way. That lies nga wa jud nay lugar sa inyong relasyon. So make sure nga you learn this lesson lang. Para sa imong kanagtrabaho financial karon, kanang imong kulang sa pagkatulog karon starting to really maka-apektar na nimo. So I don't hesitate to delegate responsibilities and rest a little. O di kaya gani, i-delegar na og laing tao kay di nimo kaya. Para sa imong kayuhan karon Aries, no one will be as passionate and determined with your obligation karon Aries. Ikaw as you could be. So dapat imo nang ibutang sa imong alimpatakan. So keep this in mind when you ask for help para walay problema Aries. Diba? Correct. Taurus. We cannot Taurus, make good use of this day to start looking for information to start future project ng Taurus ha. So don't wait any more time. Ayun na pagkaroon ito oras. Para sa mga makaroon, you must accept the possibility karon. Ikaw, nagkamali ka. Maybe wrong about mga recent issues karon raised in the relationship. So you have to reconsider things para walay problema. Para sa imong character man mo karon o sa financial, kanong weekend will start no major. Wala kay major problems at work karon, Taurus. So naalay corporal, SPO1, naalay mga kapitan, walay mga major. Walay mga major. Walay major general karon ha. So try not to leave any loose ends lang. Para sa imong kayuhan karon. So ganun po after sa mga unus, after sa mga kwandya, after the storm, simply comes a calm, di ba? Kalma lang. So make the most of this peaceful moment para mo regain sa imong enerhiya karon. O siyempre, to relax your mind. Wabungga man ka. Kuyawan, di ba? Sige panug-up kay nabusog ko sa walay kaon, charot na siya. Gemini. Hoy Gemini, magkaimamat ka ng mga tao ha. Mga tao nga, laylain ka mga tao. Laylain, naiputot, nainasa, di ba? Naitagas, naimugbo, di ba? AIDS, di ba? Culturally, socially, and financially. So, make the most of such diversity. Wow. Make the most of it. Check. Para sa imong gumagaron Gemini, posible jud nga maka-encounter ka, you can encounter your blood will finally bring that so much anticipated reconciliation. Wabungga sa imong para sa imong character man mo karon sa financial, you have to take advantage of any opportunities karon o bantaya Gemini ha, para to make bargains. Di ba? Wow. Bungga. Bargains man jud. Kanang bargains silingan na sa barter. Bargains, barter. So can you have the skill for it and you could find something you really like. So, make the most of it. para sa imong kayuhan karon Gemini. Ay, Ginoo, you must rest a little karon Gemini. After so many efforts made sa imong mga gipangbuhat karon. So adversity has not given you a break. Batay-batay na jud ka ha. So bata-bata, be cautious lang and make plans before you do anything. Di ba? Anything. Ay, Ginoo ko, mabuang ko bayot na siya. Kala ko, anything, God ka lang. Kitagaan sa kalang kuwan, kitagaan sa kape sa Amerikano. Init man kayo. Anything. Hoy, Cancer. Kano Cancer, no? It is hardly suit kayo mo to communicate with others. Kano adlaw Cancer. So you will feel the need to use your full intellectual capacity karon. So importante is be moderate lang para walay problema, hinay lang. Di ba? Not so hard, not so raw. Moderate lang. Moderate. Uy, sa'yo mo kumakaroon Cancer, no?
dito ka mag-expect karon, you can't expect karon to receive anything unless you give something karon adawa o cancer. Kay kaning tawana is giving you all the best to get the benefit of your love, pero wala jud ka. Wala, symbiosis lang, give and take lang para walay problema. Para sa imong career ka ba nimo sa pinansa karon? You will reactivate imong expectations at work karon awa cancer ha. Business o mga proyekto, wa bungga man ka. Kini ka mauni mga parent karon of great professional growth nimo. Wa bungga. Good luck. Make the most of it lang para wala problema. Para sa imong kayuhan nimo karon cancer, no? So take changes easy lang or else maka-experience kag some insomnia. Diba? Diba? Insomnia, insomnia, galingi galanay gabi ga, mapagmamatagala ta, diba? Ang simod galabay ko sa insomnia, diba? So in this case, something light to eat and a relaxing tea. Maunay makatabang nimo. Tea. So isa lang, ay dubliha kay pangit. Tea lang jud. Mauna ang atong first set sa itong panagarang adlaw, si Aries Taurus, si Maneo, si Cancer, ang unang set nga mapas mo karon. Wabong ka. Sila ang unang nito o kujawan. Ingon sila ba nga? Ingon sila ba nga? Kapoy. Di ba tinawad dyan ha? Kapoy magani magtambay, kapoy magani na nagtambay. Kana pa kang 24 hours nag-duty, kapoy jud kayo, di ba? Mao jud na pinaka. Napo dire. Ay tinuod ni siya. Kana ayaw hilaki, Ginoo ko. Ayaw hilaki ang mga tao nga kuan ka gibiyaan ka. Di ba? Ayaw jud Ginoo ko mabuang kabayot Ayaw jud hilaki ang mga taong gibiyaan ka. Dili pa siya patay, excited po kayo, ilaglakan po na nimo di pa sa patay. Sige lang di ay, correct. Hello, good morning. Si Ate Vicky Daison, libada sa South Cong Village. O da sa Mercy Darian School, diya sa May Kabatangan. Happy morning ka to daw, ingat. I love you, manager. Alam mo, music na kulubay, sa gitna, Regine. 106.7 Marina News FM. Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Pagkalami jud kayo paminaon. Hello, happy morning atong masukin ang tagtinda. Naninda sa Magay, sa Bagsakan, sa Tandos Market. Happy morning, labi na sa stall number 13. Mga Enriquez family. Wow! O, siyempre, sa Hamja Eatery. Wow, kalamit yung nangaon na sa Hamja Eatery. Nula sa May. Sa May Santos. Uncle Winwin, happy morning! Kumusta na? Long time no see. Diba? Napo diri mana ingon nga mo lagi na ingon lagi kung balik kung unsa man nang imong problema nga imong gisagubang karon wa social no gisagubang man jud baka wala kang problema kay isa na sa mga gaba nimo kay bati ka kag batasan. Joke lang, di ba? Wow. Napo diri nagikuan diri kung gitawag na ka gwapo pero nasakitan gyapon ka syempre remember the truth hurts di ang kamaturan sakit jud kayo. Nga dili ka gwapo di ba? Wow, di ba? Correct na. Napaidagan diri ang paggugma, ang gugma, ayan ang gugma kay kapoy ng gugma. Kapoy na sige ng gugma kayo manang Valentine's Day.
O ayaw na tanang gumagugma. Mabuang ko bayot ano sa kinabuhi, no, di ba? Oh, mapayalita sa kuan Napa napay nangutan ko diri. Nangutan na diri. Koy Regan, nangutan na diri. Sir, kung entrance exam sa GSMST karong March 1, naapoy exit exam. Klaro ka. Naay exit exam kung dili ka pasar sa entrance exam. Exit na imong dagwa. Di ba? Kung naay entrance exam, so na pala exit, no? So, naapoy fire exit, naapoy fire entrance. Sa batasan, ha? Mangutan ako ni sa Bureau of Fire Protection. Naapoy fire entrance. Uy, nino ba igugmaon? Uy, nino igugmaon ng mga kuha na Bureau of Fire Protection, ha? Pwede mo na sa nindot mo na sila kuha, di ba? Okay, BFP, di ba? Bureau of Faithful People, BFP. Ay, Ginoo ko, mabuang ko bayot nila dyan. Ay. Sabi, ani ang atong, di ba, ang atong second set sa atong kapalaran, di ba, A few moments later. Katawa mo ko sa entrance exam tapos na exit exam mo muna. Mabuang ko bayot umanaghani, di ba? Di ba? Pareho na ko sa ugnay memo, napoy menu. Itang-tang, walay suga. Entrance exam o exit exam. Wow, disco. Sa man kanang kuan sa man nga disco kuan kanang sa to katong naigipos. Ang joke lang. Oy, happy lang, di ba? Correct. Leo! Nakadawat nag-memo, Leo. Iampak mo sa ulo mo to! Mawam ko'y nadawat. Oy, kanang menu raman ni sa Prince Lechon o sa barcode. Hoy, Leo! Hoy, so, it will depend on your common sense, So, that is, you have reached amazing goals in a bigger program. So, karong adlaw, bungga magkao. Karong, sa imong gugma, Leo, no? Na yung mga circumstances, Leo, will make it easier to put an end. Sa mga istorya karon to the stories and matters nga maunay that bother you. Di ba? Move on lang. Di ba? My brother is not a sister. Patay-patay na juga. Para sa imong karirag trabaho niyo sa financial mo karon, Leo, no? So dapat have to keep your intellectual skills nimo karon on the alert, to aware ka sa mga the rest karon, sa mga kuyaw karon, and make the most of it. Make the most of opportunities lang to para sa imong kayuhan mo karon. Ang imong panglawas, ang imong health karon, matay ka. Matay ka kay wala, Leo, in good condition, Leo, joke lang. Just as your social life. So, nevertheless, matay ka, pay attention lang sa imong symptoms. Because if doctor persists, insult your symptoms, get your card.
Ay, gano'n ko ba naman, Virgo, you will virtually question karon everything karon lawa, ha? So, imong gi-feel karon nga trust, living you completely. So, ay lang kag desperado. Ang mga pagsalig mo nagwala nimo karon, Ginoo ko. Ginoo ko. So, ayaw lang dyan ka desperado. Para sa imong gugma karon, ang iyong mga nerves karon will be completely on edge karong adlaw. So, make sure lang dyan ang imong partner, let your partner know about this. And, siyempre, prevent these conflicts. So, ayaw ka dito sa Joaquin Memorial Complex, mga conflict. Para sa imong career naman mo karon, kabalo pa ka mo, say no. Don't always say yes, di ba? You have to say no. Labi na sa mga bagong responsibilidad. No? Kaya you cannot be everywhere at the same time. So, di ka kabalo nga sa mga no sir, I can't do it. Di ka ni makaya. Para ko lang, dawaton, no? Kuyawan, di ba? Para sa imong kayang karon, kinalabaga you need to understand that every ambiguous karon comment is addressed to you. Kana mga wife, so the world does not spin around you. So stop lang being so defensive. Defensive, ba? Ayaw lang para sa imong kayang para wala problema. Di ba? Ay, si manager, di dyan na kala mo. Mayaw-yaw dyan na si manager. Banda na dyan. Asa na ni. Kulilit, ano sa kinabuhi, Huy, Libra. Liba, si Libra. Si Libra daw, si Libra. You have to celebrate, si Libra. Di ba? Libra, dapat ikaw ay kagluya-luya ka ng adlaw sa Libra. Ayaw gluya-luya. Dapat mo liyok ka. Kaya na yung mga events ka wala you want to quit or fly away. Wow, bungga. Para sa imong gugma karon. Don't let a silly discussion karon kan mga luway kabuluhan ka discussion karon. Mana makalid mo to end of a relationship with a brilliant future. Ayaw jud, ha? So let go of your pride para walay problema. Para sa imong karakter mo karon. You'll be able to get an end of the month financially. Wow, ma-intact ang imong sweldo. Bongga man ka. So you have to congratulate yourself for such an impeccable financial policy. Congratulations! Wow! Pagano ka 10,000? Wow! Hoy, gano'n ka pala sa imong kaya ganon, Libra, no? You'll have to develop a critical eye karon. Labi na mamili kag mga tao karon, you want to share your capital with. Bantay ka, tol. Bantay ka, tol. Make the most of it. So keep money and friendship separate lang jud para wala problema, di ba? Scorpio. Hoy, kapatid, Scorpio na karon lawa you will across some people karon nga nay mga gitaguan nga intentions, hidden intentions, ha? So don't let yourself to be carried away by their kindness and seeming politeness. Para wala kay kwan. Bantay lang jud ka, di ba? Or else para sa imong gugma karon, try lang to give your partner all you have. So ayaw ka ba na don't hesitate to give your love selflessly and with no doubts. Mana imong para nindot ang imong gugma. Para sa imong karira ka man karon. Mo have to pay attention sa imong trabaho karon adlaw, Scorpio, ha? Kay you are being watched. Di ba? Someone is waiting for you to fail. Ha? So ayaw dyan, bantay dyan ka. Para sa imong kayuhan kanon, dapat you have to live by your own rules. Scorpio, ha? But don't let this stop you from learning from other people's principles. Ayaw dyan, ayaw. Kaya di ba, ang learning habang may buhay, there is learning. Di ba? So wala na learning, wala tayo dito ka-move, kung pag namatay na ta. So as long as you live, always listen lang to what others say. Nga, medyo makuha ni mo, ma-apply ni mo. Katong wala, others say, ginawa ko, her say, ilapas. So make the most of it lang. Di ba? Ano sa Scorpio? On sa imong rules, live by your own rules. Di ba? Di ba? Sige, alaw, si mga natong second set sa atong kapalaran karong adlaw. Di ba? Wow, bungga. Siguro kong kulat sili kong kuila, ambot sikik, ikikik. Di ba?
Saan ka punta? Saan ka? Sir Lando, saan ka? Asa ba ka mo adto kung dili ka mo hawa o saan ka pupunta, Sir Lando, pag hindi ka umalis? Sira ka ba? Hindi nga umalis. Di wala doon pinunta. Gara po ka. Kuray ka happy-happy lang. O, di ba? Happy-happy. O. Napadiri. O, di ba? O. O. Ay, tinood yun siya. Liso, John, may langit. O. Kung ang imong uyab, sobra kalami. Hindi ka nung kabuang kabayot. Hala, sige na. Hala, sige na. Hello, good morning. Ni Ivy Puada. O, di ba? O. Happy morning. Analing Gagang, Ryan Gagdos Gagang, happy morning. O da, yung mga silingan na gusto, happy morning ka na itong tanan. O, ingat-ingat lang. O, Ma'am Gerald Gonzalez, Dr. Kalimoni, happy morning. Ma'am Eli Capasio, happy morning. Ma'am Anggi, ala! O, Ma'am Anggi, o, diba? O, siyempre, o. Hello, good morning. That's sa City Sports Development Office. Wow, good morning, Dr. Cecilia Tilano, good morning. O, siyempre, si Sir Albert Atilano, happy morning. Councilor Albert Atilano, happy morning. Siya ang PEC, Philippine Sports Commission Consultant. O, siyempre, sa PRISA Apo, no, siya ang National Director. O, Director ba niya? O, di ba? Nakalimutan ko. Kuya Juan, di ba? O, si Sir John Jesus, ha? That's sa Sports Office. Happy morning ka na ito. Tanayat-ihat lang, o. Hala siya gitna. Regine. 106.7 Marina News FM. Buanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Pagkalamig kaayo. Manaygingon ka. Mama naling tanan. Basta mama naling tanan, mag-relax to mi Siargao. Muna naigayaw-yaw diri Kini mga babae, Sir Lando, may lang mo sakay sa motor. Di raba ka malo mo tubel. Mana kasikboy mo good mo, di ba? Hoy, kalamay ato mga suki daw. Enjoy lang dyan mo. Kaon na mo dyan sa Prince Lechon fast food. Mga suki, wala mo dyan kayo. Salamat kay Ma'am Dine, si Rodelo Cosalem. Siyempre, may taste lechon, mga alat spice yung sipos na yung mga lechon packages. Why na lang 0936400314. Basta Prince Lechon, tilawi lang. O, diba? Vitamin K. Unsa ng K? Ay. Vitamin K daw. Unsa ng K? Kalandian. Joke lang. Okay, ano ang atong third? A few moments later. Sets ko pala ng lawa. Nadiri. To my future asawa. To my future asawa. Pag practice og loto, ayaw sige shared post niya. Loto. Kunjawan, di ba? Practice daw kuhan. Practice og kuhan. Loto. Bitaw na ba niya asawa, di ka ba mo loto? No, yung gara po, di ba? Labi na magprito ka. Baliha. Jesus. So, ang balihon, ang kami nung balihon, ang Ginoo ko. Ang kaserola mo na balihon ni noon, di man noon Ginoo ko, mabuha ko mayot, Ginoo ko. Mauna. Ay, Ginoo ko. Managingon nga, padayon lang ta sa itong kinabuhi, ha? Bahala lagi pang kabuhi ta ni. Padayon lang yung gihapon, di ba, Secretarios? Make the most of it. Hoy, Secretarios karon each noise nga imo kala mga hangunghong karon. Nga imo nadungog karon manay maka-break sa imong concentration kanong adlaw. So, lisod kayo mo, it will be hard for you to fulfill sa imong obligasyon. Kana mga hong diya ron. Oy, hong. Mga honghang. Para sa imong gumagano Secretary. So, you are now in the relationship karon you always dream of. So, may nadamgo karon. So, don't hesitate lang to be yourself and syempre, go for it lang. So, enjoy the moment lang para walay problema, Secretarios. Para sa imong karera trabaho o sa imong pinasa karon,
Ayaw kang dawat sa mga overload or workload karon. Nga dili nimo ma-handle, dawat jud ka nga ma-handle nimo. Kaya you cannot cover all corners, Bantay Secretarios. So your frenzy is affecting your health. O man magkano nimo ha? O mag-affect na ang frenzy sa imong health. So ayaw palabi, o ay dawat kung di makaya para sa imong kayuhan karon. You need to move forward ha. You need to move forward lang. You need to move forward with an eye in the future, Secretarios. Kaya bata, ay ko, kanang living in the past, katong nga nangagi nimo, maunay mag-prevent nimo, maunay magpakgang ka nimo from living your life. So, enjoy lang. Ayaw na, past is past. Diba, diba, unsay past, diba, diba, unsay past. Kanang one God, kanang, post-past, kanang post-past, kunilit natukan ko. Capricorn, so let your friends come to you and show them for your trust. Mga friends mo ha. So ayaw i-reject. Ayaw i-reject ay mga friends because they only have good intentions para nimo. Para okay ang imong adlaw. Para sa imong gumaganon, you can express love. You can express your love and forget about your doubts. Kaya you will face your emotional reality with maturity. Mao na pinanindot sa gugma, Pisces. Para sa imong karir nagtrabaho mo karon, common sense lang is telling you to hold back and be careful. So common sense lang ba to? So it will not be possible for you to adjust to a tight budget. Dito ba na? Patay-patay ka sa imong financial kay mo dili maayo karon adlaw Capricorn. Ay lang pala big gasto, tight budget daw, di ba? Tight budget. Kana mo to ka sa CR na kay tight budget. Ay para sa imong kayuhan mo karon. So let people help you. Mutabang kanimo karon adlaw, Capricorn na. Kay makita nimo unsa jud ang mga butang karon, unsa jud ka easy sa mga butang kung ang mga tao mutabangan ka sa mga tao. So manage some weight of your shoulders and let focus on other activities lang para walay problema. Ay kaulaw kung tabangan ka. Muna ayaw ikaulaw kung unsa man ka nga pagkatao, unsa ang kaagi. So ayaw kaulaw, buti ay. Aquarius, murag dili maayo imong shape karong adlaw, Sagittarius. So it will be a good for you to do something about it before it's too late. Since health is at risk, miro dili kana in danger ang imong panglawas karong Aquarius. In danger ba? Diba? Para sa imong gumakan Aquarius, no? Mairita jud ka adlaw labi na sa imong partner sabi that you love once love. Mairita ka ron sa ima. So, think about that. So, make the most of it. Think about that. Or make the most of... Mabuang ko ba yun na sa Kanang para sa imong karagdaman mo ka. As far as work grows. So, naay mga bagong pultahan ka ron nga mag-open para kanimo Aquarius. So, make the most of these opportunities. Pati ang make the most of this opportunity, katawan na lang natin. So otherwise, no wise, budget wise, plain wise, you're risking someone else taking it for you. Patabantay ka. Para sa imong kaayuhan karon Aquarius, kanang imong pagkamaayo, imong pagka-generous, is your trump card with your friends. Bantay. Diba? Nasa So kinahanglan to ka imong i-evaluate karon ang imong prioridad. Dapat ibutang pud sa imong alimpatakan. Kanang in your mind your own interest. Di ba? Interest na pila ka percent? 1%, 2%, 2%, 5%. Kudyawan man taning interest. Di ba? Di ba? Kanang imong Pisces, kanang wala. Pisces. Ikaw pa you love to travel the world. Wow. Og imong i-discover discover how you can reach the impossible and change everything you would love to travel. Uy, sana all.
Pero ang pitaka dili mo kuyog nimo ang pitaka. Ay, noko. Para sa imong gumagano Pisces, no? Ay dapat magbantay-bantay jud ka, bantay jud ka, magampo or come into action to stand for your partner's happiness. So don't let others nga magsamok-samok, mag-apil-apil sa inyong gugma. Kaya wa sila labot para malipay ang imong partner. Murag dili kay giimeman. Para sa imong karakter man makaron. Na mga bagong investment karon sa project karon karon pa sa at the right time. So you'll be looking for partners karon adlaw for interesting proposal. Pero nindot kayo, wala jud mo reject. No one will reject sa imo mga proposal prices. Ala kung sa naron go na. Go na Pisces. Kuya Juan, joke lang. Make the most of these opportunities. Para sa imong kayuhan karon. So kung naka-receive kag tabang from your friends, so and if, bonit, diba? In general, they'll be there for you. Natabang sila. So you should organize a thank you dinner or a thank you lunch. Diba? Matuta mo kaon sa fast food karon Pisces. Diba? So mana natong kapalagan ng adlaw, Merkules, Pebrero 19, 2025, ang atong kapalaran di siya tambal o di siya pwedeng gabitong tambal sa unsa man nga klase nga sakit. Because if symptoms persist, insult your doctor, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaya sa atong horoscope, nagkaon-kaon pagkapak, yung ginoo ko napas mo na ito ka. Hala ko naman ito naging lambay mo lang gala. Sa natong giloto niya. Kumaring luksan na isudan na ito karon. O siyempre Mother Elsa, isudan na ito. Lami ba? Hala siya gitna. Regine. Wow! Ang galing. Manga City. News, music, and entertainment. 106.7 Maringo News FM. Maringo News FM. Sisi na. Makabuang sa ning memo sa ino. Ay, gala. Pita lang. Sus, manamita pa lang bayot, no? Alas 12 na po. Ginoo ko mabuang ko bayot. Ay, ito kalimot. Top 20 at 12 by Uncle Ruben Fajardo. O si Laona, Heart to Heart to kit Papa Jones. Wow. And today's Wednesday, ingat andun always. So, para maswerte mo, niyatagaan tamog numero tayo, edyo din ninyo kay mudaog dyan mo alin niya. Rumble lang. Di ba pala nyo to? Wow! 148! Siyempre. Rumble lang, kana lang. Come next slide. Congratulations! Wow! Siyempre, kanawtaw, manamerita po nyo sa bus kanina. Salamat sa among sa among station manager. Diba? Wailain ang butan, kugikan, matinabangon. Siyempre, kung ma-high blood, mawala dyan na siya. Tao na sa butan dyan ang among manager. Siyempre, ang manager wala sa Dr. Wena Lentida. Hi! Siyempre, ang among broadcasting niya, wala yung anak ni Arjen Fajardo, si Robin. Very cute, Fajardo! Make the most of it! Siyempre, so, kaninong salos, kanginan ang tipakatawas, kanginan ang tigitik sa kawanangan. Memo. Wailain, si Landong Bisaya, the one. Sa akong programa, katukan, pero dili malabuan. Ang gitik-gitik pa si Aulo Bisaya. Kaya sa sikat na kusog ng estasyon, ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Ingat-ingat po. Muha-muha, chup-chup, babu. 1, 2, 3, let's go!